Nakahimo ta og tulo ka haunan nga linuyang or linumpak nga balanghoy. Anta guys! Mga anta nila guys! Lamig kayo! So naglumak tagay na og saging guys. Pero nalimta na mo og video na paghabwa na human naglubok kay excited na kay among mga sakop diri mga aon sa linupak nga saging. Mingaw ko og linumak nga saging. Ang saging kardaba. Saging kardaba kay akong lumakon. Makamis ang linumak nga saging. Ready na pud akong lubi pangsagol sa linumak. Abangan niya pagkaluto sa saging, maglumak ko. Okay, so this time ready na ang atong saging, ang atong lubi o ang atong sugar. So kanina hinluan na ni siya ang atong lusong. Okay, butang na nato ang saging. Pag madugmok na gani, it's time to sagol the lubi. Itong kinagod nga lubi. Hindi lang ito biglaon. Then, mix lang siya. Ang lubi o ang kuhan ang saging. Ito naman. Bayo na po dyan. Then pag madugmok na siya, sagol na po nato ang sugar. Dok again. Lubok again, lubok. Lubok lang, lubok. Kasi nga mga kuha na siya. Pino na siya. Ang saging. O lubi. Ito na mix na siya. So muna yung magluto na pod or maglumak na pod taglain na pod nga kuan kanang lumakunon no kay gaina saging to gaina i-try na pod nato ning balanghoy nga linumak. So same gapon sa kuan mga ingredients tama sa linupak nga saging na ay kinagod nga lubi, then natay sugar, then mag-add na pod ta karon og margarine. So, mo ni ang atong kamuti nga balanghoy. Human na ni siya gilungag. So, ang atong himuon ron, kuhaan nato ni siya og say gitawag ganing kwan. Sa ni siya, di man pud ni gamot. Nagsubok. Subok kani. Kailangan tanggalon ni siya. Igahi mo no. Oh, di man na makaon gahi magud ni. So limpyo na ni ato ang lusong. Ito na ibutaan ko ang balanghoy. Nawala na siya subok.
baby sak. Tungod kay mas humok ang kuan, mas humok maning balanghoy kaysa kuan sa saging. Dalikan siya makan. Tagaan na siyang usaon. Okay, so padayono na to og lubok ang balanghoy, kamuting nga balanghoy. Hangtod nga magkuan na siya magagmay na. Malubok na tanan bago na to i-mix ang kuan kinagod nga lubi. So, kuan na kaning kung dagko ang mga hinuwat na kuan na nadugnog na. Na, padayon na nga nalubok. Okay, pwede na siguro sa bulan ng lubi. Bali, kuha ni siya, kani siya nga kadaghan. Pwede na ito ni mga tulo ka haon. Sabon na rin ang sugar. Ini anak margarina. Ayan, mix. Okay. Katong sa ilalom, kung ano na to, kanang ibabaw na po. Masagol din sila sa mga ingredients ng atong gisagol, ang sugar o ang kinagod nga lubi. Dili kayo gulang ang lubi atong gamiton. Ito lang murag kuan siya. O kayo unon. Na, lubok lang lubok. Bumok na siya. Bumok na siya lubukon kinaanay lubi o sugar. Kahuman anak ron nga mga pino na sa tanan kapunon na tapos diha pa nato sa bulan o margarine. Lami mo na siya nga balanghoy baka yellow. Malagkit. Amo nang ani. Sa ila ni Ami. Kuha ni siya kauban nitong panguha na to nga mga puso. So dito gyapon nga dapit na mo nagipangkuha ng mga balanghoy. Daghan kay sila tanom dito eh. No, mga kugihan yun ang mga tao dito nakita. Makadasig ba? Makadasig ang ilang mga kinabuhi. Nagapuyok sila nga simple life lang, pero mga pugihan. Mga pugihan sila. Time is gold. Always sila time is gold. Wala'y mausik sila. May sugalo din na sa ag.
kuan ba nadala sa Afghanistan. Tayo sundaro. Nabili ni pag kuan paglupad sa eroplano ba. Makauban sa Afghanistan. Naangol. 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 Naawol niya sundalo. Mo na po niya ikaduha nga paano to? Oh, anak na siya guys, oh. Papa na. Dul-dul na ta sa ni guys, makatilaw dul-dul na sa Nasa tinuod. dul-dul na gamay sa Kamaturan. Oh, pilit din siya. Pilit din ang yellow nga kuan balanghoy. Ano nga, guys sa puti no. putik di kayo tumalag. Ako pagilawas ang lubong ka ni guys, pero naglisod siya. Marot yung strong Oh, ano ba? mag-ready na mo da sa init. Tubig! For kape! Alisa na ang punig kape ron. So nga ni ang life sa farm. Basta magpugi lang ganita, pugi lang ta, ay walay gutom ay. Dipsi lang kayo. So, ang uban gusto po Pepsi. Katong gusto mag-Pepsi, magbalit mo Pepsi. Ang gusto magkape, magkape. Ang mga tiguang magkape. Oh. Yan. Pwede na na. Siguro may. Yan. Pwede na haon. Kano sa man ikuha ng margarine na? Pagkahuman og lubok, iputan siya sa plato, tapos i-press bago patungan o kuan. Patungan og margarine. Ah, murag i-toppings lang. Oo, topping siya. Kuan pa man siya. Pulmahon. Ah, pina-kuan gid na. Para mas exciting siya kaunon. Pina-commercial gid na day. Ore, ngani ang ginabaligya po sa eskwelahan. Oh, ginabaligya man sa eskwelahan po ngani. Linumak nga balanghoy. Ya, ano na siya? Purmahon na siya. Purmahon na siya sa taklob sa kuan kaning taklob sa Nescafe. Unsa man ang word nga linumak man? Mash. Mash. Oh, mash. Ang uban man nga mash kana mag-mash potato kay kanang tinidor na gamiton. Kani di man ko ni madala og kuan, tinidoron. No, mag-mash lang tinidor. Para sa mga kanang kardaba nga saging, di makaya tinidor lang. Kuan jud siya kaning lubokon jud siya. Sa mo ang Kinanglan jud og kusog. halimbawa kanang saging, luyang may tawag sa mo luyang nga saging. Oo, luyang man na. Luyang man na. Pero diri sa kuan, diri na sa Ilonggo kay mo na ni lumak. lumak or lupak. Lumak, linumak. So luyang dahil sa Bisaya no. Bisaya nga term. Oh, naglisod na si Ang Ami. lisod na oh. Tungod kay mas siya malagkit. Mas kuan siya, mas. Pilit. Mas pilit na siya no. Mo nang dili basta-basta mukha ano ni kay. Grabe oh, pilit na siya. Grabe yung kuan, na. Dugay ang dili sa basta-basta ang proseso. Oh, dili madali-dali. Pero lami ang resulta. So yummy na baby. Oh, pilit na kayo. Daw tanaw na to, tanaw mo pilit to, tanaw mo sa iya ko na. Oh, God. Oh. Okay, muna na siya nga ito nga. Kayo man na nga ni. Daw pilit kayo siya. Okay, haon na. It's time to haon. Ready oh. Sarap na, sarap. Pilit siya may din no. Okay, sama na ang finished product. It's time to haon. Wow! Humot biya po siya, no? May na dyan siya parisan ng kape. Ano siya ka pilit to? Oh. Oh, grabe yun, oh. Ang santing na kong ugat, oh. Ulit, kayo. Nga na siguro na pwede ka itong ikasabarol.
Oh, yan eh. Nya ikuan ra man naaman toy murag ikuan gani roller. Oh. Oh. Ibutang man ni ipatong man ni sa kuan. Patong man ni sa dahon sa saging. Ang dahon sa saging halubon. Tapos i-plaster mo sa lamesa, ibubo nimo tapos i-roller nimo. Kahoy, lumilog kahoy gapon tong roller ko. Okay. Ganito. Oh. Pag gusto ka magkuhan, gusto nimo magbaligya pud ka. Oh, ngani, sulod nimo paglanan. Pero dako ra po kayo, no? Oh. Rapo itong gamay. Pwede na siya mga kuhan. Digid matanggal guys, oh. Sobra kapilit, oh. Nga na siya kapilit. Halos di mo bulag sa luwag. Pilit ka, Jud. Oh, pagkahuman ana. Muna na ibutangan o margarine sa taas. Kaayos siya. Saan gibutang mang? Margarine. Yan. Para unsa man na siya? Para paad sa kalami sa ato ang linumak. Tapos butangan pa rin sugar mi taas. Dili na. Katamis naman siya, no? So, wala na siya nagpiliit. Magtaklop. Oh, this is now the finished product. Balik mo na. Dali na sa nagaulit. Spread kita to. Okay. This is now the finished product. Yan. Lamig na! Naglaway na ko ba? Okay. So, muna mong finished product sa linuyang na balanghoy. Wow! Sarap! Sarap! That's our linuyang na balanghoy. Narang permero guys, oh. Okay. Uy, napay ning nagpatong palaman. Oh. Magdigid mi ka panghatag ani guys kay magdaghan kay mi diri mga unay. Mga 20 mo diri ka buok. Kini palang daan guys, oh, tanawan niyo, oh. Kini palang daan, oh. Oh, ham. Oh. Kana palang daan, oh, kana, oh. Ang kuno nag-isa ka kuan. Impas na na. Oh, Tora. ham na ganito. Dami biya po ang balanghoy kuan kaning ano gani slice on pino tapos ibulad. Ibulad siya pagkauga galingon o lubukon. Ano ito siya? Pag mag-powder na siya, ikan katong pag-ulad nimo nga nauga na siya, no? Pag i-powder nimo, nya ang pagkaluto is biko. Bikuhon pagkaluto. Powder na binulad ng balanghoy. Daghan na imo sa balanghoy. Salbaro po, di ba? Nakakaon na mo sa una salbaro, no? Ang salbaro, si nanay ito nagluto sa unang salbaro. Kami, baligya gid mi sa unang salbaro sa Salbaro, eskwelahan. no? Sa kuan mi, sa top sa eskwelahan ga bulad. Kay atbang ra mag-eskwelahan ang balay. Lami po ng salbaro ba? Ano man to siya? Trabaho uso gid pud. Press. Oh. Pugaan mo nagkuan kuhaan siya duga. Tapos
Bani pilit sa saging, no? Pilit sa magpurma og lingin nga sa dahon saging. Dito siya magkuan pug silupin, ibutang nimo dito. Imo siyang ipurma Lingin. oh. Padaganan siya katong ginagamit ang botilya. Ipadagan dito para munipis gid siya maayo. Sa dahon, no? Ang purma niya sa dahon, pag mupurma na siya sa dahon, kuhaon tong sobra. Nya, kuhaon tong silupin. Ang gamit sa silupin para di lang siya mupilit sa imuhang parol nga kwan, pwede kahoy, pwede botilya. Mo na to ibulad. Nya pag muuga nagmaayo kay mobulag raman to siya sa dahon. Kwan siya. Pagka-uga na gid siya. Prituhon na siya sa mantika. Kalutaon. Kami siya natangan na. Kanang kuan. Kinanglan kuan daghan ng mantika kay Palutawon man siya. Daghan mahimo sa kuan. Daghan mahimo nga kakanin sa kuan sa balanghoy. Ang kuan na gid ang kuan na gid ang kapital isang kako. Okay, ikaduhang haon na namo ni karon. Oh. ang permero. Una nagay waiting guys si anin no. Kaang ka anin? Anin? You will eat this. You want to eat this? Sugar. Okay. Okay na. Okay na siguro. No? Oh. Kaya nagmahal ang presyo ron. Nipis na. Gamay man ko namang lusong. Nya kuan na pod. Ipod kay kusgan niya mo sig bayo. Kay kung daghan nun, Si Mami payat. tungod sa iyang kapilit. Pag mag-struggle jud ba ang maglubok. Alam mo na nga gamay-gamay ra atong ilod. Gamay ra ang ilod nato sa atong lusong. Kada din puno-puno siguro lisura na bayuhon. Dan puno di kayo ba? Pwede kung taas siguro ang alhom makapangusog ba duha ka Oo, kamotong. kana. Kuan naman. Okay. Oh, yan eh ang kaning mundo. Naatay tanom atua. So anytime ta nga mo harvest, anytime nga gusto ta mo kaon ani, para available lang kay atua ra mo. Pilit jud sa kaon. So pelit. Yummy. So yummy na. Okay. Yummy po ning langaw. Okay. Batanon ang nagtudoot ka to. Kani ang tiniguang ni kani batanon. Lahat tinigulang. Ang kani Nga naman, tiniguang bungkag. bungkag. Kini. Kana batanon ang Oy, nagkuha na flawless, no? Flawless. Oh. Kanang dikit kayo. Ah. Kini way kusog, walay kusog ang nagkuan. Tigulang na nagulma na. Muna ka matuuran guys. Oh. Pangagpagani ang nagkuan ani guys oh. Nagkagod sa luhay. May mangayo pa mo. Pagkagod sa lubi ani gikuan ra giusap. Nya pangag nag-usap. Mandag ko. Anong dagko? Oh, mo ning kuan sa tiniguang. Okay.
Uy, langaw. Last haong. Mga guys, mauna ni ang ato ang nahimo sa isa kalungaga nato na nakahimo taog tulo ka haunan nga linuyang or linumpak nga balanghoy. So ready na ni siya karon kaunon for our snack. So pinaka perfect yun nga pares ani. Of course katong kape gud nga nainumdom niyo tong katong kape nga gihimo gud nato nga corn og ang coffee bean nga gisagol nato. So muna ni siya guys. So dapat mo pod atong ipare sa ato ang gihimo ko nga mga linupak nga saging. Okay, so muna siya nga dili siya lisod kaayo ang kahimtang but basta kay kanang magpugi lang ganita. Magpugi lang jud ta og pananom og mga gulay or mga fruit crops, no? O sa unsa nga pwede nato nga magamit pang adlaw-adlaw nga kaunon. Patanom ta na sa mga namatay mga space ya sa atong likod sa balay. Magpugi lang jud kakugi ra jud siya. Ag kakugi sa tao. Kun sa iya maghatag kaniya o kanang nga siya makaon sa adlaw-adlaw. So ang ato ang words of wisdom for today makita diya sa 2 Corinthians 5:17 nga nagaingon, therefore if anyone be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new. So pag naana ta kay Kristo, bago na ta nga binuhat. So ang ato nga daan nga mga kinaiya, baguho na nato, talikdan na nato itong mga daan nato nga mga kinaiya nga dili maayo. So diya kang Kristo, bago na ta, magkinabuhi na ta ng bagong binuhat. So dalaygon kay ang Ginoo sa iyang gihimo kanato, padayon siya nga nagauban. Salamat po sa ato ang mga subscribers nga padayon nga naga-view sa ato ang mga videos na ginapakita. So ang atong purpose man gud ana no nga makita ninyo ba og madasig pod mo paano nato ginahandle ang atong kinabuhi in times of pandemic, no? Nata sa last days naman gud karon. So kinahanglan nga naalang gyapon ang atong kakugi. Maningkamot ta dili ta magdismaya. So salig lang ta sa Ginoo kanunay kay siya ra man gyud ang atong saligan sa tanan. Kay siya man ang atong creator. Thank you. God bless everyone. Bye for now. Till next na po na itong mga videos. Okay, so muna na ito ang kwadron. Ready to eat na. So, ang ito pares kape. So, gina-attack na mga children. Oh, sige. Attack! guys! Mga ata nila. Wow, so yummy. Down. Daddy. Ah. Pati ang mga kwano, ang mga naglupa gusto ko mukhaon. Dami. Dami ya. Dami say. Dami kayo. Dami kayo. Dali pa! Dali! Ay, come here! Dapat mga nagsahanap. Sa likod, di ba? Come here, di ba? Dali, likod. Wow. Okay. First time niyo kaunan ni? Niya. Lami. Dami? Tanawa lagi. Lami no? Mga basta maglumak may magduol dayon mo. Para makakaon mo. Ha? Mauna sa Lami kayo! Okay, para sa ato ang mga friends, mga kaila na to na wala pa naka-subscribe sa ato ang YouTube channel Lucky 5. I-subscribe ninyo ang amo ang channel para mas daghan pa jud mo makita na ma-witness among ipakita kaninyo kinabuhi nato diri sa farm in time sa daghang problema dili ta magpa-apekto dahil man gyud nga
maningkamot sa pagpanginabuhi alang sa ato ang matag pamilya. So God bless you guys.